Kay nadugangan ang mga pulis sa dakbayan sa Talisay, subling gibalik ang body system sa kapulisan ug mga traffic enforcer. Samtang executive order sa mayor gipagawas alang sa saulugong mga misa de Gallo sugod ugma sa gabi hangtod na sa bag-ong tuig. Ang live report ni Femery Dumabog. Fem. Yes, Alan, sugod ginihang buntag, nagkuyog o nagtandem na usab ang kapulisan o mga traffic enforcer diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Ilabi na nga gipanlantawan ang pagdaghan sa mga sakyanan o mga tao ning holiday season. Dinhi sa ilawom sa flyover sa barangay Tabunok, diin huot-huot ang dagan sa trapiko. Pakita na mga traffic enforcer uban ang kapulisan. Gawas sa mga polis nga nag-foot patrol, nakasakyanan og mga motuyo sa mga establishmento. Gituga ni Joy Tumulak ang Pangulo sa City Toda nga gibalik nila ang body-body system sa mga polis ug traffic enforcer. Kinaron mas mapahinumduman ang publiko sa pagsunod sa balaod sa trapiko ug mas dali ang pagresponde sa bisan unsa nga emergency. Mosakay kanila maoning mga PNP nga na-assign sa traffic division aron sila moy mo body-body pod sa atong mga pulis kining atong mga traffic enforcer. Unya ang usa sa main reason ani is tungod kay nagsingabot naman ang Pasko, ato namang napanglantawan daan nga mudaghan ang mga sakyanan, medyo mo traffic na po ang atong mga kadalanan. Humanusab sa pag-abot sa kapin 50 ka mga pulis nga gidugang sa Talisay City Police Station. They are on the streets. We make sure that we take advantage of their youth, their enthusiasm, and they should be on the streets patrolling. Samtang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ni pagawas na sa executive order nga maoy sundon sa himoong mga santos nga misa sugod ugma sa gabii alang sa simbang gabi, misa de Gallo, Christmas Eve, misa sa Pasko sa Disyembre 25 ug sa New Year's Eve. Ang curfew gisibog ngadto na sa alas 11 sa gabi hangtod sa alas 3:30 sa kadlawon. Ug aron mapatuman ang maximum health protocol, strikto nga 50% lang sa kapasidad sa sud o gawas sa simbahan ug sa mga gym ang pasudlon. This is a shared responsibility of all, the churches, the city government, and the citizens. And all of us have to work together to make this a successful Misa de Gallo, Christmas Masses, and New Year Masses. Nasabutan usab nga idiligyod ang mga pagpanaygon. Matod ni Pilari nga bisan kun Christmas holiday ug nimubo ang oras sa curfew, apan ang mga pulis manakop gyud sa mga malapason. That's the focus now of our deployment. Actually, we have readjusted our deployment in order to make sure that the Christmas holiday will be safe and peaceful. Alang dugang ni Mayor Samsam Gulyas nga anao sa ipahimuta nga mga assistance desk sa simbahan ug sa mga gym. Nga anao sa mga representante sa nagkadiang ahensya sa gobyerno aron mooy daling maduol sa mga manimbahay kung adunay problema. Alan? Salamat, Femery Dumabog.